Shout out Ganoy TV, subscribe mo guys. Hey. Yo, what's up? May muntag sa tanan diha mga ga. Another day, another life, another blessing na sa tutong tanan no. So karon kay natay lakaw adto ta sa chapel sa Barangay Dakit no. So natay bahaton dito. So tunga na tong amigo niya. Si tagsuan eh. Ito namugog manok. Nya mo sabot gani ha, mo sabot gahapon kay kuan. Ta, kay mahangin sa labas. Mo sabot gahapon kay kuan. Alas 9 among mag-abot mi dito pero alas 10 na. So permanente kita late sa itong mga lakaw no. Pero sige lang. Importante nga mutong hata no. Nya. Ano ta? Nya ta maglangay kay basig luya na ro paabot dito. Let's go. Nagdito rin ko sa chapel mga ga. Hoy, ka. Abot ako sa chapel mga ga. Mo na kong kauban ay. Hobex. Kumbati. Abot ako guys. Oh, lagi sig balik. Bal guys no. Na si Hobex daw. Nag outline na siya sa kan. Nag-outline na siya sa pangalan ay. Ano ba ka Hobex? Senior San Roque Chapel. Outline na siya dyan. Ikaw man na niya outline niya kaya mo nang talan. So ari na dire, tabang-tabang ta ka Hobex. So di lang kita maglangas no kaya na nagkuhan dito. Meeting ba? Mga murag mga katekista muguro ni sila. So ano to siya? Trabaho ta dire din. Tanaw mo diha. So dire lapitan mga gamit tra sa outline si Hobex diha kita rang spatter ta dire sa ubos kay kaso kaya to matangkan mo daghan ning hagdan no bako lang mahug na siya diha ato na siya ano mo dito kasaw. Sa pasensya kay mo sa to ang tingog no kay murag gipis lang mo siguro naa di na pa music sa atbang ani no so atong sayaw ginagmay me. Cute ta mo nagikire. Diring lapitan mga gaamo lang gitan-aw no og nasintro ang outline no murag korek ko tudlo pa basig nalimot ka nga architectural engineering na imong kauban. Ay mao ba? Sorry. Lakaw na lang ko eh. Og nagtiwas na si Hobex sa outline diha mga gano'n niya. Na maabot diri nga bisita o si Musiking. O Musiking, asa man ka hapit sa? Dili lang nagdali ko. Sige, bye. Unsa naman ka diha? Counted wa murag wa gito ma-counted. Kani counted ni. Diring lapitan mga kay murag giduka na jud kog paabot. Tuog na sagda no. Ha? Sugo agad Hobex sugo ana para turas gawas da. Diring lapitan mga kay hapit na mahuman niya murag sugo na po tag gusla no mo dito giduka ta ganiya. Ya samtang katabi-tabi mi ni Hobex dira mga ga na realize na mo no nga lisod ay magliteri nga walay damba no. So mao to sakay ta sa Tonditi adto ta sa Barangay Hall magpalaban ta kang Kuya Iboy. Amo ka? Ay no tubig. Ayo. Guys. Sige boy, te, aga. Asa? Wala man. Oh, mura yun na. Paman diri sa gawas. Og nakita na mo si Kuya Iboy mga ga. Baka nakikita na ba? Nakalayout na dito pero kira. Ayun na maghagdan niya. Nana namin dito, kapot. Kalmahe lang Hobex tigaan lagi tag damba na naron. Diring dapita mga ga kay nanguha mig mga tubo no kay taura mo tug scaffolding dito damba mong ipangayo pero scaffolding ang gihatag sa nuha liman kanana. So dire no kitag ati si Kuya Iboy niya gihatag sa tuwa. So kaunon ta ni. Yay iluwa ng liso kay mo tubo ra man naglamyon. Lami. May panguhag tubo dito guys. Mag-deliver mi sa inasal. Ngaon meron na problema og kinsa mo hatag sa pagkaon na Paak niyo, paak. Piyo, to circle fam baka naman. Makita man niya ikaw man ang video. Wala gyapon. Apo man after ba no? After na ba? Oh, taka na bigdamba guys no. Bigdamba dito kay para dili lisodig sa kasaka ba. Kay kaniya atong gamit hagdan to murag kulbahan si Hobex kaya kasi niya magmahog siya. Sasayop ka daw. Pero maglain. Ay labot. Iris. Nagtaod na may direk damba mga gaamong itabangan si Kuya Iboy. Kanili si Kuya Iboy mga ga trabante ni sa mong barangay no. Siya driver na siya, panday. All around Nani siya tanan abilidad. Bili. Kira-kira. Mate. Okay, ini. Takalo bro.
Ikaw sad. So ako lang na-flex si Kuya Iboy magano kay bisan pag makadlaw na ni siya uli sa iyang trabaho, grabe yun kayo. Wa ni reklamo. Pero dire mga samtang nagtrabaho may nireklamo yun ni siya kay gutom na kay kuno ba. Gusla na sa digay ning orasay kay alauna na ni kapino niya wa pa may paniudto na ni. So samtang trabaho may hilab na kay mga tinae ani pero kanila gyud usahay batasan na to Pinoy ba no nga kapuya na ta og magbalik-balik sa trabaho ba so amo lang gyud kuno ning tiwason pero atong tan-aw og makaya bagis tong tinae no nga di ta man iudto kay usiron ba ta tanawa rin nang nawa na paminawa na. Gutom guys, gutom. May pa. Yoks. Baka. Di gid bada guys eh. Ghost lagi kayo. Nang snack mi dire. Oh, man. Okay, boy. Hi. Pakakagin guys. Kapagin, Yoks. Lagi na sponsor. Dios, pak na lang. Konsyal ko din, no? Eh, pak. Ayo, idol. Oh, siya. Hawag na. Maraming snack, guys. Baka na yung magtiwas mig. Magtiwas mig tawad sa ako nito. Damba. Eh, kung man magtao dito. Hey, wala sa may padong. Pero magtao sa may karon. Oy! Uy! Sir! Kailan to na eh. Sabi daw kailan ako. Lipat ko. Man nami mga ganya itistingan ng Kuya Iboy og ligon ba. Tara na kay! Ato na may! Habix, ako drive. Uy! Tingnan sa kaya ako drive. Kumbate na, kumbate. Ha? Oo. Sari-sari ka na. Ikuan sa tila ko? Hotel for this vlog mga ga. Siyota naman. Kita-kita tayo balik. Ugma. So, ang tutusunod di kayon. Gano'y TV, ano out. See you!